Welcome sa Health Series 12. Ang topic sa atong health series karon mahitungod sa duha ka kahimtang sa utok nga gitawag og autism ug ADHD, Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Ang tao o bata nga naay autism o ADHD, daan na niyang kahimtang sa iyang pagkatao ug pasa-pasa kini pinaagi sa kaliwat o sa ato pa herensya kini nga mga kahimtang. Base na ay membro sa atong pamilya nga naay autism o naay ADHD. Busa, importante nga atong mahibaw-an kung unsaon nato sila pagdumala ug pag-atiman. Dili sakit ang autism ug ang ADHD ug dili usab problema sa mental health. Mga kahimtang ra kini sa utok nga magpadayon sa tibuok nga kinabuhi ug ga-i-classify sila nga disorder o sa ato pa lahi nga hanay sa panghuna-huna. Mao sila, lahi nga hanay sa panghuna-huna. Usahay, ang naay autism o kung ADHD, mas dali sila madutlan sa mga problema sa mental health. Usahay lang. O usahay naa sila'y tendensiya paingon sa mental health. Pero dili tanan. Kung naay membro sa atong pamilya nga naay autism o naay ADHD, makahatag gayud og challenge. Ug kinahanglan nga ang matag membro sa pamilya maniguro sa pagtuon ug sa pagsapot mahitungod niining mga kahimtang sa panghuna-huna. Unahon nato paghiskot ang autism. Kasagaran, ang common nga mga timailhan niini nga gakakita gani gikan sa gamay pa siya mao ang dili siya mututok sa imo o dili makaharong, wala siya'y malay sa mood sa uban sama sa tingog nga gakaulit, dili gapaminaw, layo ra ang iyang mga huna-huna. Lisod ang pag-bonding sa iya. Lisod basahon ang iyang emotions. Dili kaayo siya hilig og mga gakos o pagkugos. Gikan sa gamay pa siya. Dili siya paka-adjust sa iyang mga lihok bisan kung tudluan. Sama pananglitan kung naay bisita. Naa siya'y balik-balik nga gabuhaton sama sa pagkapay-kapay sa kamot, pagbiyo-biyo o paglukso-lukso. Naay mga pulong nga gabalik-balikon niya paglitok. Sobra ang iyang stress kung naa siya sa bag-ong dapit o kung mabalhin ang iyang naandan. Daghan ang dili niya gusto sama sa ubang kolor nga pagkaon o pagpanutbras o pagligo o ubang sanina o ubang habol. Focus kaayo siya sa iyang gabuhaton. Sige niya gai-arrange ang iyang mga dulaan o mga butang. Dugay siya makatuon sa pag-istorya kung itandi sa ubang mga bata. Lahi ang iyang gustong gamiton nga mga tingog. Basin gagamit siya og tingog nga murag robot o tingog nga sama sa kanta-kanta. Gakalisdan siya sa pagtubag sa mga pangutana ug gakalisdan usab siya sa pagsabot kung daghan ang itugon kaniya. Dali siya gakabikil
o sensitive siya kaayo sa mga saba, mga kahayag, mga baho, o mga lasa. Dili siya gariak kung masakitan siya o sa uban niyang gabation. Dugay siya magtutok sa mga butang nga galihok o gasiga. Dili siya pagka-focus sa eskwelahan. Kung hamtong siya og minyo, daghan ang mga challenge para sa iyang bana o asawa kay prangkador kaayo ang naay autism. Dili siya makamatikod sa mood sa iyang pares ug gaka-stress siya kaayo kung mabalhin ang ilang rutina o naandan. Ang autism luag ang iyang spectrum. O sa ato pa ang iyang pagkaklase-klase. Naay autism nga halos dili mamatikdan. Ug naay autism nga grabe ug klaro kaayo. Walay tambal para sa autism. Apan naay mga tambal nga makaalibyo sa ubang mga simptomas kung kinahanglan. Pananglitan dili siya katulgon o sobra siya kaulitan o kaisog. Kung gapanahap ka nga naay autism sa imong anak, bisan kung baby pa, maayo gayud kung imong ipa-check up. Daghan ang makatabang ug makatudlo sa doktor sa imong pamilya. Importante alang sa naay autism nga dili mukaon og mga giproseso nga mga pagkaon nga adunay mga chemicals, mga preservatives ug mga food color kay makapasamot sa iyang kaulit ug stress. Likay usab ang mga sugar sama sa mga soft drinks, mga candy ug mga junk foods. Anada siya sa pagkaon sa mga presko ug mga healthy ug makatabang usab kaayo ang bone broth nga sa ato pa sabaw sa mga bukog nga dugay giluto kay puno kini sa collagen, protein, amino acids and minerals ug dako ang makatabang niini sa naay autism. Daghan ang akong gakaila nga naay autism naagani sa among pamilya og nakakita ko og usa ka bata nga grabe kaayo ang iyang autism, halos dili gid siya madala sa daghang tawo. Pero pinaagi lang sa pagkontrolar sa iyang gakanon ug pagpakaon niya sa mga pagkaon nga makatabang kaniya, halos nawala ang timailhan sa iyang pagka-autism ug dili gani mailhan nga naa siya'y autism. Importante ang ting katulog sa naay autism ug likayan ang saba ug ang hayag. Palungan ang mga suga, dili ipatukar ang TV o radyo o mga cellphone. Ang naay autism gakinahanglan og relax, kalma ug hilom nga kwarto ug istriktong ting katulog. I-schedule ang oras ug dili balhin-balhinon para naa siya'y rutina ug dili siya gakabilar. Ang pagpaeskwela sa naay autism importante kaayo apan dili sa regular nga eskwelahan. Kung walay espesyal nga pang autism nga teacher o classroom sa eskwelahan sa inyong barangay o sa inyong lugar, istoryahi ang mga teacher mahitungod sa pag-module lang o pabulig sa mga social worker sa DSWD. Kasagara, ang naay autism bright kaayo
ug dako ang ranggo sa ilang pagkautukan. Apan gakinahanglan sila og espesyal nga klase sa pagtudlo. Ug kung isagol sila sa daghan nga mga estudyante nga walay autism, basin sige sila awayon ug ma-discourage sila ug ma-stress. Ang pag-atiman ug pagmatuto sa bata nga naay autism gakinahanglan og teamwork ug sa pinamilya gayud nga pagtinabangay. Dili sila pwede disiplinahon pinaagi sa kaisog ug dili sila pwede koreksyonan pinaagi sa pagpangasaba. Gakinahanglan sila og lawom nga pasensya ug pagsabot. Ug gakinahanglan sila og insakto nga rutina o schedule, safety, ug dako nga panahon. Puli-puli mo pag-atiman, kay dili ka mo makadumala kaniya ug maayo kung ma-overfatigue mo. Hisgutan na nato ang ADHD. Kasagaran, ang common nga mga timailhan nga makita gikan sa gamay pa siya mao ang dili paka-focus, layo ang iyang mga huna-huna, gakasayop siya kung ga-answer sa eskwelahan o kung gatrabaho, kay dili siya maayo maminaw. Dili niya gahumanon ang iyang nasugdan nga mga trabaho, kay dali siya galaayan. Dali siya gakalimot. Hyperactive siya, lihok kaayo. Dili siya pakapuyo. Gayaw-yawa siya. Gakalit-kalit siya ga desisyon. Sige siya ga-insert sa pag-istorya. Dili siya gusto mag-turno-turno. Kung gadula, gusto niya nga iya permi. Ga self-harm siya. O sa ato pa, gapasakitan niya ang iyang kaugalingon kung maulit, sama sa paglaparo sa iyang kaugalingon o pagkusi sa iyang kaugalingon o pagsumbag sa dingding. Bisan ang mga gagmayng bata, gabuhat ni ini, basta grabe ang ilang ADHD. Kung dako nga tao ang naay ADHD, kasagaran, gakalit siya, ug dili makabalansi sa oras, gaka-stress siya kung daghan ang mga tao o kung saba, dili niya humanon ang mga trabaho nga gi-assign kaniya, dali siya maulit o saputon, hyper-focus o sa ato pa kung unsa ang nadesididuhan niya nga trabaho o project, dili niya gusto undangan o pahulayan. Kalimtan gani niya ang pagkaon. So, kini ang ubang mga timailhan sa naay ADHD. O dili tanan makita sa usa ka tawo or bata nga naay ADHD. Ang uban lang ni ini ang kasagara makita. Ang ADHD ga-i-classify pinaagi sa tulo ka level: mild, moderate, and severe. O sa ato pa, gamay ra, medyo grabe, ug grabe. Ang level sa iyang pagka-ADHD nagdepende sa kadaghan sa iyang mga simptomas. O kung unsay iyang level, pwede pud mabalhin. Sama pananglitan sa bata nga severe o grabe ang iyang ADHD, kay gapasakitan gani niya ang iyang kaugalingon kung maulit. Basin mo ubos pinaagi sa therapy o basin maka-maintain siya og tambal pa-relax o basin mo ubos ang iyang grabe nga level sa ADHD sa medyo ubos or mild nga ADHD or gamay ra. Ang naay ADHD maka-expect gyud nga tibuok niyang kinabuhi madala-dala niya ang iyang ADHD.
apan dili to makababag kaniya gikan sa maayo ug malampuson nga kinabuhi. Makaeskwela siya, makatrabaho, ug makaminyo kung gusto niya. Makatabang ang therapy ug makatabang ang counseling sa naay ADHD. Ug daghan ang madangpan nga mga doktor ug maayong mga therapist nga makatambag kanimo mahitungod niini. Kung grabe kaayo ang iyang pagkamasaputon ug kung dili siya paka-focus o kung hyper ang iyang focus nga sa ato pa sobra ka-focus sa iyang gabuhaton hangtod kapasagdan gani niya ang iyang pagkaon ug kung dili siya pakig-istorya basin kinahanglan ipa-check up ug makatumar ug tambal. Kung gakalisdan siya sa eskwelahan na ay makatabang sa mga social workers sa DSWD ug maayo kung magpatambag ka kanila. Ang kinahanglanon sa naay ADHD mao ang consistent routines. O sa ato pa schedule nga dili gabalhinon. Ug kinahanglanon pud niya nga dili idapog kaniya ang grabe nga trabaho. Usara ka trabaho ang ihatag kaniya step by step. Kung mahuman niya ay hapa ang sunod. Ug maayo pud nga teknik ang paggamit sa mga picture o mga illustration para pagpahinumdum kaniya sa iyang mga trabaho. Pananglitan kung kinanglan siya magsag-og, basin na akay ipilit nga picture sa nagsag-og para pahinumdum kaniya. Epektibo ang paggamit sa mga pictures and mga illustration para pagpahinumdum kaniya. Ug kinanglanon niya nga permi ka anaa para gakakita kaniya o gakadungog kaniya. Ug kinanglanon niya ang pagdason kaniya o pagdasig sa iyang mga trabaho para mabati niya ang imong suporta. Ug kinanglanon niya ang imong hinay nga pahinumdum kaniya sa pag-atiman sa iyang lawas. Sama sa pagligo, pagpanutbras, pagpanudlay, pag-ilis, pagkaon og insakto, pag-relax, pagkalma, pagkatulog, pag-inom og insakto kadaghan nga tubig, ug labaw sa tanan. Kinahanglan niya ang imong pagmalumo sa tanan nimong mga istorya ug sa tanan nimong pagdumala kaniya.